ulan nagyod kay dako ng dagom. Aniya kusog-kusog nga ulan pero undang man pero karon murag mabalik kay dako kayong dagom. Naka ginawa na ang mga tanom. Gani gawi kay mga tanom lang. Malaya ang ubang. Pasalamat siguro po ning tanom makakuan babakay uga na good. Katong sa Ridge View bitaw lang, giliguan na to na tikarin. Batubangan ato nindot kayo. Wala na ron kuan na. Nahawan na. Pinangasunog. Atay Ridge View ato. Ilamanos. Oo. Bang at bang ato nindot kay nga mga bungtod. Maot na karon. Sunog tanan. Lagi na nga mga upaw man sa. Dahil bay init. Ka mamatay anang di ka makakuha ng tubig. Ilan rigid balik. Oo, magtiba ko. Salamat na sa iligtiba natin. Isa-isa ka semana. Di jud na ko masalit makakalimtan ang hangin sa atong paginhawa. Magpasalamat sa Ginoo. Ang tubig, kay lisod ang tubig. Kung mga taon mahubas, perting kinilisuran na. Maayo pa ning ang tubig di mawa, bugas mawa kay makakauntag saging tubig unsay imo imnon unsay imo ilong ang gamiton nimo patay mga tao ana way tubig. Kanila mo kabo ni tubig. Dili ay isa pagway tubig si Katilya. Tubig sukat sa daan ay cellphone na siya. Ni gumang pagkaon sa utang hayad o kalibang isa. Ang kalibang hayad. Cellphone. Kanang cellphone na may pabuton ana nga muliki na og musulong ng akong ulo. Puspos mo na nako dito sa semento. Wala na masuko ang palit ana. Kuya Jen no. Butang ang tana sa lugar. Oh. Kanang humana ang tana ang trabaho, mag-cellphone. Di kay enigmata. Tan-aw ni mo ako nakahuman ako paglaba. Tan-aw ni mo pagmata. Ako, nalaba gani. Gani nga. Laba gani ko. Sama dia ilang pila na kakuan. Gamay na siya magkunot. Tunga-tunga na apay ila mga shirt na blue. Grabe. Dili dito sila mag-amping pag lingkod o kung sa ila lingkuran. Magpailingkod lang sila. Kita ka di mo sila maglaba kalisod laban ng nagkabulingit. Murag mga alkatran, dili makuha sa kuan, chlorine. Katong blue. Kana di ay, unsa man di ay na. Wala man, mapangot ka ning wapong sagoon na. Kay dili dayon magtulong dayon sagoon. Sus, kalami dyan ka nang mabuntag dagan ko magtrabaho. Lami lagi liso na yan, ulo lang. Kaning ugat din, pilit ka din na balik. Kanang mga mapangot ko. Imo na ba? Yaw-yawan. Imo na yan. Kay mao naman nakit yung kalawasan kasi di magkag-atong patay. Kapila man di ako maatong patay ka isa raman. Oras naghawod na ba? Diba? Sige lang ito lang sa baka ka na yung mga beldo ka mong kabisong ko na. Ganahan anak kan. Tropon ni stick. Gara-garaan lang ba anak ni stick in Pagbulayas. Diyo ko magpabagabana nga asa ko dapit ka. Sila rin diri ay bahala sila. Diyo ko magbanha og asa ko. Mga iskasimana, probahan ako. Diyo ko kumatog Dabaw. Saka ang hira ko sa kalibunan. Ahampog ka. Mula yan sa ko ikasimana lagi, ang hira ko sa, dili ko maatog Dabaw, dili ko maatog asa ko dapitan to, dili. Lang, pas mo kawa. Wala, mapasno kay, ako bitaw karon og naay dukot, sa buwan ako. Kanya dahil sulitan. Sa buwan kaon, sweet card asin. Ito, pagkaman na ba? Sila? Sapa. Ay, bisag asa ko eh. Di lagi ko magbanha. Katuon man ko. Napunuan sa balite. Dili ka tuloy. Tuloy ka. Buhit mo buat ko. Buhit ka mo. Mabuhi ba ba ko gala ko? Nga dahil mabuhi. Mabuhi. Ugma, sagod na mo. Kamo na lang.
Buhi, magka mo. Buhi, nang mata mo. Bulong ako, namata, tagalasot siya. Sige lang mo putot-putot, kay hangin lang siya mo sunod sa inyo, tinayin, sige lang mo. Otot. Hindi ka malakang. Dili. Lakang na ayaw na pagpula mong motor. Oo. Sama ka na, driver mo ako ito. Tagulayan. Uli na na. Ugma, pamangula mo ulit. Sa uli, sa ugma. Ugma, ugma, matis Sulti ba ron? naman po niya. Buang ka niya. Ano to, ugma? Di ba lunis maghapon? Oh. Naunsa man siya mo uli, kadaman matis. Ugma, ano rin sa liburde mo, ugma. Bertulis. Walay libor day sa trabaho. May libur din sa ilang call center. Sa inyong eskwelahan, kay lipay man mo og Noberdos. Libur, di white klase, lipay man mo. Mayon ka na, white klase o kapuslan. Postlan na pasyo. Kaya sige makakatog na matyan, bantog ikalungag. Oy! Bahala og di makalungag kung di makalungagan sa magkaon na magdukot sa buwan. Okay naman sa ako na. Ariglahon kita dyan mo nga dugay mo man mata. Toast lo ko nino na ko din yung mga tao-tao na maggawa para itong pasto na gamit patay. Ano na ba? Kanang tagagabi, lamig kay dilibrihan. Lamig na kay tulog. Nunuktok na. Wala dyan ka magka-abri wa kay dili daan mo uli ko wala ni. Daan abri ni. Wala dyan ka ka-abri na ko. Ano man yung di ka-abrihan, abri man yung kat-kat ko. Ano na patingawan makadali din eh. Nagpatingawan maka. Noon sa naman po mo nga. Usay Korean. Korean daw yung gupit. Uli ko, ang ako gusto ba mo ang karon din dili sagig patupi. Way kota. Para maana la ba? Para maana ba? Para maana. Naapay badlis. Ano, wala. Pa. Naanay siguro uyab na pag may balok kong uyab na. Ang gairon ka mo. Wala. Gairon na. Ay, dali, dali, bless. Taga asa mo, ma'am? Taga Santo Tomas Asa? We can make this cafe boy niya. Nag-live siya before, nakota na may duol ra ba sa kuan, bagian ra ba? Dali mo. Tatay. Nag-inom man si Lola po. Shot siya kita kayo. Pahuway lang ni. 1, 2, 3. Mag-shot ko no. Nasalit na si mama. 1, 2. Asa si Wako? Oo. Wala. Nagmotor man ko naglaag. Iwas to siya billiard. Uy, gamin. Ay, mag-please, pwede sa mga picture. Ay, sure. Ito picture dan. Pasensya si kayo. Okay ra, ma'am. May video lang po kay para sa vlog. Pag-count lang. Portrait kit. Tikindukog ba? Ready? 1, 2, 3. Yan ang kita sa vlog ni Lola ron. Isa pa, ma'am. 1, 2, 3. Isa pa. Ready? 1, 2, 3. Okay. Thank you la. Hintay uno. Ay, pure po yung basketball. Si Wako? Gunit ra gunit. Gusto yung kami ni Lola. Gunit ra kay masukos ko yayi nga na. Ang kapay mo, Mer. Kapay mo. Dami po ni Lola. Dali la, dali la. Mamiss na mo among mama. Shot, sir. Ako hindi si. Sa dalaing. Laag-laag niya.
may trabaho sa mga senior. I love you, Dali. Thank you. Pasensya kayo sa distorto lang. Salamat lang. Thank you. Tanduay ko. Nagainom gyapon ka lang. Nagugto ako lang sa tubig ko kayo na. Nagugto ako mamatay na kung may kainom kayo. Ay, Ginoo. Ala, di ka katulog, wala ka ani. Pwede man grabe yung inuman ka ng patulog lang. Dili mo na isa ka O lang. dili ginayaman kayo nga siya lang. Daghan ko na sila mong tabak. Dili siya kay plan. Dili po. Buyag. Nya ka tuig suon mo la nakabalik diri. Mga to pa may karang June. Okay, mo gina mo. Pakilay-kilay gyud si Lola oh. Lawa si Lola ngani kilay-kilay. Kita pa. Oh. Salamat kaayo. Salamat kayo. Thank you, ma'am. Ampeng mo, Sa inyo, ma'am. ma'am. Sa mi. Sige, ma'am. Bye, ma'am. Thank you sa paglapit. Ang Santo Tomas, me. Ampeng. Yaw, yung artista la, no? Kapiton, yun la ba? So, sa tato ang maingon. Makaingon. Satan. Satan. Siya ba yung sagod kay? Unya mo na. Kaila. Hello. Makaigang bingkang irin. Sa ito maingon na. Sa ito may story of West. Pagkitaan mo sa kusga ng bukod sa buko. May minawag kita kan may. Saan mo maingon, Pets? Doko man ang isa dire. Pagkitaan mo sa kusganan sa buko. Hindi na pag-ikalongnik. Waman. Ano ba yung mga state of relation at rest? Napa may dagan pod.